Ang sambingay mahitungod sa mga saop. Lucas Kapitulo 20 versikulo 9, 18. Gisugin landayon ni Jesus ang mga tawo nini nga sambingay, may usa ka tawo nga may yuta nga gipatamnan niya og ubas. Pagkahuman gipasaopan niya kini og milakaw ngadto sa layong dapit. Sa panahon na sa pagpamupo sa ubas, gisugaw niya ang usa ka sulugoon ngadto sa mga saop aron sa pagkuha sa iyang bahin. Apan pag-abot didto sa sulugoon, gikulatan nila kini og gipapauli nga walay dala. Anya nagsugo na usab ang tag-iya og usa pa ka sulugoon. Apan pag-abot sa sulugoon didto sa mga saop gikulato usab kini og gipakaulawan og gipapauli usab nila nga walay dala. Nagsugo pa gayod ang tag-iya og ikatulong sulugoon, apan pag-abot niya didto gipasakitan nila kini og giabog pauli. Busa ang tag-iya sa ubasan mingon, unsa na lang kaha ang akong buhaten. Suguon ko na lang ang akong pinalanggang anak, kay tingali ug tahuran nila siya. Apan sa pagkakita sa mga saop sa iyang anak, mingon sila, aniya na ang manununod. Dali, patyon nato siya aron maato na ang iyang mapanunod. Busagi dala nila kini ngadto sa gawas sa ubasan ug gipatay. Anya mingon si Jesus sa mga tawo, karon, ansa man ang buhatan sa tag-iya ngadto kanila. Sigurado gayud nga adtuon niya ang mga saop ug pamatyon. Anya pasaopan niya sa uban ang iyang ubasan. Pagkadungog nini sa mga tawo mingon sila, hinaot anta nga dili itugat sa Dios nga mahitabo ang sama ni Ana. Apan gitan-o sila ni Jesus og gipangutana, ansa man diyay ang kahulugan sa kasulatan nga nagaingon. Ang bato nga gisalikway sa mga panday. Mao gayod hinuon ang nahimong pundasyon. Si bisan kinsa nga mahulog ni adtong batuha mabalian, apan ang mahulugan sa maong bato madugmok gayod.